Ning nagkasakang kaso sa human immunodeficiency virus kung HIV, paray usab ang panawagan sa mga health officials ngadto sa mga nagpractice og magpractice og safe sex nga magkikonsulta. Libre ang pagpahiling og libre usab ang tambal nga ihatag sa gobyerno hangtod sa hangtod. Si Chona Carion sa report. Gihulagway nga alarming na gyud ang nagkasakang kaso sa HIV lukop nasod. Gumikan kini sa risky behavior sa mga tao o pagpakighilawas nga way proteksyon, hinungdan nga nataptan sila sa maong sakit. What do we mean by risky behavior? The type of work we are having. So, kanang ato ang mga workers in the entertainment bars and other establishments, especially if they are engaged in sexual activities with customers. Sa talaan sa Mandawi City Health Office, sukad tuig 2009 hangtod September 2018, moabot na sa 248 ang kumpirmadong positibo sa human immunodeficiency virus kon HIV. Nag-una nga nataptan ni ining maong sakit, maukadtong pagpuli-puli og gamit sa syringe nga i-inject sa lawas gumikan sa ginadiling drogas. Gisundan kini sa mga lalaking nakighilawas sa sama nilang lalaki, mga bar entertainers ug mga heterosexual. Apan sa 248 nga nahiling sa social hygiene clinic sa Mandawi City, 117 lang ang mipaubos sa antiretroviral treatment. Samtang aduna sila'y natala nga siyam ka mga namatay sa maong sakit. Kanunay pahimangno sa mga health officials nga kun ang usa ka tawo naghimo og unsafe sexual activities, magpahiling dayon sa sentro nga duol sa inyong lugar. Please come forward for consultation. We assure them of the privacy they want. If they need the treatment, then they should get it now. Ang Department of Health naghatag sab og libreng HIV test kits. Kung magpositibo man gani ang resulta sa HIV test, dili angay mabalaka kay aduna may mga tambal nga ihatag nga libre. They can function as as any normal individual. And even ang lifetime nila is also equal to the normal individual for as long as they take the drugs. Our drugs are being provided for by the Department of Health, and then ang requirement lang for them is to please follow the schedule good. Sa tinuod daghan paghihapon ang nagpanaganang mupaubos sa HIV test gumikan sa stigma nga dala niini. Apan huwaton pa ba ninyo nga mograbe na kini og dili na makaya pa og tambal nga moresulta sa kamatayon? Dili pa uwahi ang tanan kay mahimo pang magpakabuhing normal kung relihiyosong imnon ang gihatag nga tambal. Chona Carion, Balitang Bisdak.